The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 147, verse 5. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. 1 Corinthians 13, 1-3. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass, or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Proverbs 25:11-15. A word fitly spoken is like apples of gold in settings of silver. By long forbearance a ruler is persuaded, and a gentle tongue breaks a bone. Proverbs 12:1-3. Whoever loves instruction loves knowledge, but he who hates correction is stupid. A good man obtains favor from the Lord, but a man of wicked intentions he will condemn. A man is not established by wickedness, but the root of the righteous cannot be moved. Proverbs 2:1-9. My son, if you receive my words and treasure my commands within you, so that you incline your ear to wisdom and apply your heart to understanding, yes, if you cry out for discernment and lift up your voice for understanding, if you seek her as silver and search for her as for hidden treasures, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright. He is a shield to those who walk uprightly. He guards the paths of justice and preserves the way of his saints. Then you will understand righteousness and justice, equity and every good path. Before we start our Bible study, it is our custom to pause before we study the Word of God to have a few moments of silent prayer to make sure that we all are in the same frequency with regard to the ground rules. Therefore, we have to make sure that we are controlled by God the Holy Spirit. So, we now have a few moments of silent prayer in recognition of your privacy, since you are a priest as a believer. You have the option of rebound, the opportunity to shift gears and to pull yourselves together in this study of the Word of God. But for you unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins, it is using your free will. And make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved.
Therefore, let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain no, sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami nining among lawas kini timaylan nga ikaw nagalihok pagyud ang imong plano sa tagsa namo ug kinabuhi. Ubani kami karon sa among pagpadayon, sa among pagpakaon, sa among tagsa kakalag ingon nga imong mga anak nga diin mao kini ang pagi kami kabuot kayon sa among tumong ingon nga imong mga anak ang pagka-espirituhan ng paghamtong. Busa ba ni kami karon pinagis pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome everybody. Nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nagadupot pag kita nining atong tunanan. Do you want to live the Christian super grace life? Mao kini nga atong uluhan sa atong pagtulunan. Okay, padayon kita karon. Una sa tan, there is nothing more important in the life of every believer than Bible doctrine. Nothing. Now, kay kita nasayod na nga ang kinabuhi sa matag magtotoo is supposed to be a disciplined life. Kay kita mga sundalo ni Ginoong Hesukristo. We are like soldiers because we have the armor of God. Busa, we have to be disciplined by God whenever we are out of line. Sa dihang kita mahigawas sa itong operational divine sphere, ini kagawas na to ang atong gamiton dili na mga divine viewpoint kundi human viewpoint. Kung nasayod na ka, unsay buot ipasabot sa human viewpoint, tawahanon, kalibutanon nga mga panghuna-huna. O ang definition gyud niining human viewpoint is this: it is everything and anything apart from Bible doctrine. Kung walay pulong sa Dios, then tawahanon ka ng mga panghuna-huna. Okay. Sa di pa gyud mo balik sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining atong tun-anan, ana ko'y ihatag kanimong mga mahinungdanon kaayo nga mga punto sa doktrina. Una sa tanan, ang uluhan nining akong ihatag kanimong mga puntos doktrina mao kini: ang kamahinungdanon sa pulong sa Dios, the importance of Bible doctrine. Una sa tanan, kung nandam ka na, andama ka na imong notebook, imong iPad, aron imo na kini makopya. Una sa tanan, Bible doctrine is the only way by which we can know and love Christ. Anak na sa 1 Corinto 2:16 o Pilipos 3:10. Sabi ni Saya, ang pulong sa Dios maura ang paagi nga diin kita makaila o makahigugma kang Ginoong Hesukristo. Okay? Mao ni una. Ikaduha, Bible doctrine in the right lobe leads to occupation with Christ. Hebrews 12:1 and 3. Binisaya, ang pulong sa Dios nga naa sa tuong bahin sa kasing-kasing sa magtutuo, musangko kini, muresulta kini sa pagkaokupado sa magtutuo kang Ginoong Hesukristo. Hebrehanon 12:1 ug 3. Ikatulo, ang Bible doctrine
is perceived under the principle of gap and produces confidence in phase 2. Na kini sa Job 5:24 to 27, 2 Corinthians 5:6 to 8. Binisaya. Ang pulong sa Dios makatunan ubos sa prinsipyo sa kahimanan o sa Binisaya, okay, mga kasangkapan sa pagpanabot nga grasya nga paagiha. Mo kanay Binisaya sa gap, grace apparatus for perception, ug kini mag-produce o pagsalig samtang niya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Job 5:24 ngadto 27, 2 Corintios 5:6 ngadto sa 8. Ika-4, Bible doctrine in the right lobe is the source of the divine viewpoint. Isaiah 55:7 to 9, 2 Corinthians 10:5. Binisaya. Ang pulong sa Dios nga naa sa tuong bahin sa kasing-kasing magtutuo mao ang tinubdan sa Dios nun nga mga panghunahuna. Isaias 55:7 ngadto 9. 2 Corinto 10:5. Number 5. Bible doctrine is the basis for orientation to God's plan in time. Bible doctrine is the basis for orientation to God's plan in time. Isaiah 26:3 and 4. Isaiah 28:29, Romans 8:28. Binisaya. Ang pulong sa Dios maoy basihan alang sa pagpahiluna ngadto sa plano sa Dios dinhi nining panahon. Isaías 26:3 o 4, Isaías 28:29, Roman o diha sa libros mga taga-Roma 8:28. Okay? Number 6. Bible doctrine produces both sanity and stability of mind. James 1:8. Ang pulong sa Dios producer ang samayong pangunahuna o ang kalig-on niini. Bible doctrine produces both sanity and stability of mind. Santiago 1:8. Okay, ikapito. Bible doctrine is the basis for divine guidance as well as orientation to grace. Romans 12:2 and 3. Ang pulong sa Dios, manabidi siya, ang pulong sa Dios mao'y basihan alang sa Dios nun nga pag-agak, ingon man ang atong pagpahiluna sa grasya. Roma 12:2 ug 3. Ug ang ikawalo, negatibo kining punto sa ikawalo. Without Bible doctrine, Satan corrupts the minds and souls of believers. Without Bible doctrine, Satan corrupts the minds and souls of believers. 2 Corinthians 11:3. Binisaya. Kung way pulong sa Dios, si Satanas lubog o magadaot
o gunob, magadaot, corrupts sa pangunahuna ug sa kalag sa mga magtutuo. Segundo Corinto 11:3. So mao kana ang mga punto, 8 kini sila, 8 steps of how important is Bible doctrine sa kinabuhi sa matag Kristohanon. Okay, padayon kita karon sa atong gibiyaan kagahapon nga gisgutan nato bahin ni ining, do you want to live the Christian super grace life? Okay. Unas tanan, kinsa ang amahan sa mga bakakon? Si Satanas. Okay? So ang mga karnal nga mga magtutumbot pasabot katong atua sa CD, Cosmic Dynasphere, duha na. Cosmic Dynasphere 1, Arrogance Complex. Cosmic Dynasphere 2, Hatred Complex. Iyan ang Satanas nga mga dapit nga may gahom niya. Okay? Gigamhan na ni Satanas. Now, so ang mga karnal nga mga magtutuo, may puruhan nga, of course, they will tend to believe sa mga bakak nga numan. Tungod kay negatibo man siya sa pagtuon sa kamaturan. So he will believe in lies. Mato akong giingon nimo nga kung ang magtutuo way sod nga kamaturan sa iyang huna-huna, iyang mentality of the soul, then ang iyang tuuhan mga bakak nga iyahan ni Satanas. Now, mo na nga kita mga magtutuo, kinahanglan nga masayod kita kung hain naman kita sa atong baruganan sa kinabuhi. Right? O unsa man ang atong baruganan, pulong sa Dios. Muna atong gihisgutan kagahapon. Unsa to isulti sa 2 Timoteo 2:26? 2 Timothy 2:26 say, and that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive by him to do his will. And then coming to their senses, ilang pagkaamgo, coming to their senses, nagkaulugan kini og returning to the function of rebound. Wa man sila magdagad sa pag-rebound, sa pagsugid sa ilang mga sala. So, nagpadayon sila paglunang sa kasalanan o sa paggamit sa mga panghunaw ng tawanon nga iyahan ni Satanas. Kaya kining kalibutan, gigamhan malagi ni Satanas o ang mga sistema ni iyaha. You see? Muna usa sa itong mga espirituanong kaaway. And we have to shield ourselves. Panalipod sa itong kaugalingon nga mga espirituanon, nga mga kasangkapan. O ang Diyos, nagasangkap ka na ito. Ang matapasag din niya. A believer who has not come to his senses, paminaw, ang usa ka magtutuo nga wa siya mo kanang magkaamgo, okay, is already ruled by his old sin nature. Ang kinahiyang magkasasala na mo ay nagdumala sa iyang kinabuhi. He is under Satan's rules or wiles. Kasi mo na itong giingon kagahapon. Now, ako kang giinan usab nga ang pagpuyo sa demonyo sa lawa sa usa ka dili magtutuo, tinuod na nanaspulong sa Dios. Demon possession is for unbelievers only. Ang pagpuyo sa lawas alang nis mga di magtutuo. Apan kung ikaw magtutuo na dili ka na mapuyan sa demonyo, kaya ngano na may nagpuyo diha sa imong lawas, ang Espiritu Santo. O baka masayod kay imong lawas, templo sa Espiritu Santo. Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit? So, walay luna ang demonyo sa pagsuod niya na. Apan, ang usa ka magtutuo, ma-influence. Ang iyang magtutuo influence. Apan, ang iyang di magtutuo,
pagpuyo. Kita nimo ang diferensya. So, akong balikon, demon possession is for unbelievers only. But demon influence is for believers only. So, moto akong giingon nimo kagahapon, the greater possibility of being demon influence when a believer persists nga siya kanang karnal o reversionista sa ang Kristohanong pagkinabuhi. Apan alang kanimo nga di magtotoo, to be able to avoid being demon possessed, unsa may unang buhaton, pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong maluluwas. Maura na ipagi nga makalingkawas ka, avoid yourself from being demon possessed. Inumdumi magtotoo. I'm addressing this to you, fellow believer. To avoid demon influence, ayaw kalimot sa pagpuyo dito sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasty. As always, kanunay, nga ikaw naa ka sa sulod o ikaw nagatubo diya sa grasya o sa kaibalo ni Ginoong Hesukristo. O ayaw kalimot, kanang maintain humility. Okay? Pagpabilin sa imong pagkamapausanon. Sud diha sa operational divine dynasty, ginamit nimo ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanimo. Always use your right senses sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Always. Hinumdumi ang doctrine of double punishment. Nga diin mo ni atong isugutan karon. O kini, ubos gyapon kini doktrina sa tulubagon sa kabubuton. Doctrine of volitional responsibility o the doctrine of punitive suffering. Now, okay, mutana ko nimo. Diin man gikan ang imong kalig-on ingon nga Kristohanon. Diin. Asa magagikan? Tubag, a believer's strength is in the Word of God. Sabta gina, isuwat gina sa imong notebook niya. A believer's strength is in the Word of God. Sa diha nga usa ka magtotoo, musalikway sa kamatuoran, he will sooner or later mutuo na siya sa bakak ni Satanas, Satan's lie. O sa diha nga kitang mga magtotoo mo atubang o mga suliran sa atong kinabuhi, let us not focus our attention to the problem. Ayaw tutuki ang suliran, kundili ngadto sa espirituhanong kagamitan o kanang weapon we have in our soul. Mao na tutuki. Karong panahon na, nining atong panahon karon, dako o bagang duot sa mga katawhan nga mga magtutuo. A big majority of believers do not have a clue bahin sa espirituhanong kinabuhi. Wala sila lamang. Ang ilang pagtuo nga, ang ilang yung dahom, ituuhan mo. Aigo na, musimba, niya mo ampo pod, magbinuutan, all of those, mora. But this big majority of believers do not have any clue about the spiritual life. What God is after, mao ang atong ability to face any problem or adversity and not to forget to use 1 John 1:9. Mao man iyawi, mao man una nga lista diha sa 10 problem-solving devices. Mao na una. Now, mao kini ang mga lakang nga atong sundon. We have to follow these steps. Kay kini,
iyahan ni sa Dios nga open secret. Open secret. In order for us to become winners in life. Mauni ang mga lakang nga kinahanglan natong sundon. Don't forget to be filled by the Holy Spirit. And you know, the mechanics, how are you filled by the Holy Spirit? Rebound. Mauna Yahweh. That's the key. So, aron dili ka mahog dito sa pagka-reversionista. Unsa may kanang siguradong dalan ngadto sa pagka-reversionista be. Ngutana ko nimo. Tubang perpetual carnality. Mao na siguro na nga siya ma-reversionista gyud. Magpabilin siya pagkakarnal. Nagpatuyang na lang siya sa pagkakarnal. May kanang he persists to be carnal in the carnal state. Namo na. He is a sure candidate to be a reversionist. Luoy. Makaluluoy. Alaot ang usa ka magtutuo nga carnal. Kaya mo na iyan sang kuwan. Ma-reversionista siya. Ang nganlas kasagarang mga simbahan o unsa. Backsliding. But we don't use that. Now, timan ikaw pagbasa ni na 2 Timoteo 2:26 ngadto sa Kapitulo 3, versikulo 7. Kuhanin mo to. 2 Timothy 2:26 to 2 Timothy 3:7. Now, paminaw nini. The longer a believer resides in the cities, cosmic spheres, the greater the degree of demon influence. Greater degree. Labiyas kadako yung kanang puruhan nga siya ma-influensya sa demonyo. Nga magkadugay ang magtutuo nga nagapuyo dito sa dapit nga may gawon ni Satanas. Mao na. Yan doon ka pabatuod sa 8 ka mga ang sa pagka-reversionista. The 8 stages of reversionism. Okay. Now, ato ning labason. Okay. Kining akong gihatag nimo nga memory aids. Operation RFOENBSR. Okay. R, unsa may, what does it stand for? Ang litra nga R, reaction, destruction. Okay? Panglitan, sige kag tuon sa pulo sa Dios niya, na ay mga punto sa doktrina nga murag ikaw na igo. Murag bang imong giyunahon nga ako may gigo ini. You see? Hindi rin ba kay ikaw lang? Ang tanan may gigo. You see? Okay, ako kang masabto nini ha. Kining nagatudlo nga ebanghelista nga nagadala sa kamatuoran o sa maayong balita sa kaluwasan. Sa wa pa siya mo unsa padayag nining atong gipangisugutan atong gitun-an naigo na siyang daan. So wa pa itudlo niya ang pulong sa Dios, igo na siyang daan. So why gipili, okay, ang pagkaigo, ang tanan, mo'y rumbo, mo'y kanang target. Okay, the first stage of reversionism is reaction destruction. Mo to lagi, na imong gidahom nga ikaw igo, muriak ka dayon. Musinta ka dayon. Ano man yung ako may igo, ani? Anong sunod-sunod man yung pastora. Mo na. So, mo na reaction destruction. Distracted ka na. Okay, mo na una. Sunod. Letra nga F. Frantic search for happiness. Unsa man nagkadipo-dipo ka pangitag kalipay sa kinabuhi. Kinawa, magimong tinuod, matuod nga kalipay nga ngadto sa pulong sa Dios. Kaniyan to, malipay ka na, magtuon na punta sa pulong sa Dios. Naghinam-hinam ka, unsa na po'y sunod na mong pagatunan. You see? Karon nawa na magimong interes, nabugnaw ka naman
Tungod lagi ka na distracted ka na. Nadisturbo ka na misinta ka naman. So mo na, ikaduha na, frantic search for happiness. Nga kung ikaw mangita, nagkalipay, kanarabang kalipay ang imong ipangita, musumbalik ni mo. Nga dili ka malipay. Kasabot ka. Mo na frantic search for happiness. Unya, ang ikatulo, litra nga O. Na, mo na gitawag og Operation Boomerang. Ano sa maning boomerang? Well, kining boomerang, this is true to the Aborigines in Australia. Na sila gitawag og kanang boomerang. Kanang porma niya ng boomerang, mura ni og sad ba? Ibaw ko ba kung say sad? Mga bulano nagamit niya ng pulo nga sad. Ipang kanang harvest kana sa mga kanang mga rice field, okay? Imo nang hagbas, dili kay hagbas kundi harvest, okay? Mao ipurma niya ng bumirang. Ug ang tuyo gyud ning bumirang, ilan ni gamiton sa pag igo, butang tanay, iring o iro, animals or kanang langgam baron nga tuwa sa kahoy nagatungtong ug imong igon sabtag ni atong Bisayan ni iyan ang igon pinagi sa paglabay niya ng bumirang. Pag-igo niya, paglabay niya na ug dili gani maigo kadtong iyang target mobalik. Mo nay kinaiyag bumirang mobalik na nimo ug imo na sad hawiran pag-usab ug imo na sad labay pag-usab aron imo yung igon katong imong target. Nakasabot ka ba? Ug mo na Operation Boomerang nga ang imong mga pangandoy sa kinabuhi dili gyud makalipay nimo, wa gyud. Ug kina mo boomerang mo balik mo sumbalik diha nimo. Kasabot ka na. Mao ni Operation Boomerang. Adto tas litra nga E. Number 4 na ni nga stage. Yung ikaupat nga ang gitawag ni og emotional revolt of the soul. Emotional. Ginamit na nimo imong pagbati. Muribilde kanang imong pagbati. Emotional revolt sa dili kay ang imong pagbati mo muribilde kundi ang imong kalag. Kita nimo ang imong kalag muribilde na karon. Emotional revolt of the soul. So inigrebilde na ng imong kalag, ginamit na ng imong pagbati. Emotional god. Muribilde ang imong kalag, pinagi sa paggamit og kanang pagbati. Ibaw naman ang pagbati dili man makauna. Way hunahuna ang pagbati. So mo na ang ika-upat, emotional revolt of the soul. Anto tas litra N. Ikalima na ni. Nga. Litra nga N is locked in negative volition. Locked in. Nasira na gyud. Okay? Na kanang nakandado. You see? Locked in negative volition. Ang imong pagka-negatibo, nasira na gyud. You see? Sirado na nga ikaw negatibo. So mo na ni kahimtang sa imong kinabuhing Kristohanon. Locked in negative volition. Mo na ika-5. Anto tas ika-6. The 6th stage of reversionism, nga gitawag na ni sa in English og blackout of the soul. Dili brown out, kundi blackout gyud. Mungio, mungit-ngit na gyud ang imong kalag. You see? Blackout of the soul. Kaya nga namang na blackout naman, wala may kamaturan. You see?
Pulos naman yun mga tinunto ni Satanas ang nasa suod siya una. Satan's wiles, yung mga paagi, yung pagmaniubra, paglingla, mga binuang sa unsa, cosmic dynasphere, nanay blackout sa imong kalag. Wanay kamaturan. Pagkaluoy yun sa iyang kaimtang. Mo na ika-unom. Karon mo ito sa kapito. The seventh stage of reversionism. Ibo kung sa ika-7, scar tissue of the soul. Ano sa mga scar tissue of the soul? Kanang itong binisayon kanang kugan. Mau ba? Mudawat ka ba niya na? Dili kay kugan. Mo na sinugranan. Mo kugan una na panalitan na kay samad. Okay? If you have a wound. Kanya kanang ug maanam-anam na siya kaayo, mo sangko na og kugan. Okay? Nanay kugan. Unya inig kaayo na gyud mo wala ng kugan sa may tabo. Anay uwat. Gusto? Uwat na ang kanang puli. Ang imong samad dihay kanang kugan. Unya inig kagahin na niya na maayo na ng maong samad, then mahimo sangko na naog kanang uwat. Okay? Scar tissue. Iuwat na. Scar tissue of the soul. Nanay uwat diyan sa imong kalag. Gahi. Ang nature na gahi. Mo na ikapito. Karon mo ito si kawalo. Katapusan na kining ang sa pagka-reversionista. R man kini stands for reverse process reversionism. Reverse process. Tanan nga bali. Kasabot ka. Nga bali na tanan. Nga bali. Panlitan ikaw. Bana. Kaniyan to usara imong asawa. Karon nagkadaghan ang imong asawa. You see? Ang imong gugma sa pulong sa Diyos kaniyan to na pulihan na karon gugma sa kalibutan. Namo na. Reverse process reversionism. Pagkaluoy sa kahimtang sa magtutuo. Magtutuo ni nga itong isutan. Kasabot ka? We're not talking about unbelievers. These are believers who became negative, who reacted and who were distracted. Now they have frantic search for happiness. Now na sila Operation Boomerang. Now na sila emotional revolt of the soul. Now na locked in negative volition. Now na blacked out of the soul. Now scar tissue of the soul. And now, reverse process reversionism. Muna kahimtang sa magtutuo. Nga naga kanang who persist to be carnal. Na siya perpetual carnality. Now, okay. Kining reversionista nga magtutuo nga itong isugutan, ang iyang kinabuhi rawa, di naraba mailhan nga siya magtutuo. Ang but pasabot, a reversionistic believer's life cannot be distinguished from that of an unbeliever. Kaya nga naman, ang iya karong kinabuhi, pariharag yun. Huwag kalahian sa usa ka dili magtutuo. Mara nga uban, may nga siya, magtutuo dito. Medyo kung magdahom magtutuo to, may nakita na kung pagka magtutuo siyang kinabuhi. Ano mo na? Mao na kahimtang sa ka magtutuo ang nagpadayon sa pagkakarnal. Nga siya na biktima na siya sa pagka-reversionista. Now, through perpetual carnality, sins that were the same are not the same. Nga naman. Because that believer, iyang gisakit ang Espiritu Santo o iyang gipalong ang Espiritu Santo. That believer grieves and quenches the Holy Spirit. Pinahagi sa iyang perpetual, iyang pagpadayon, pagpersist to be carnal.
sins that were the same are not the same. Okay? This is what happens in the believer's life. Sabtag na. Mauna ang mahitabo sa magtutuo nga wa na gyud siya ipagpanumbaling. Wa na siya ikagahin nga panahon sa pagtuon sa kamatuoran. Puro na gyud mga tinunto ni Satanas. Human viewpoint o unsa nagalunang nagyud siya dito sa sulod sa dapit nga may gahong ni Satanas, the cosmic dynaspheres 1 and cosmic dynasphere 2. Magbanos-banos, magtabok-tabok na lang yun na siya. Now, okay, mo adto ta sa kinabuhing Pablo. Okay, unsa may gisulting Pablo? Nagkanayos Pablo in the last days. Unsa may buto sabot niyang in the last days? Ug unsa magibot pasabot in the last days? Tubag karon. Karon when the church age began, nagsugod ang katuigan sa simbahan. Nga diin kita nahisakop. Kita ang simbahan ng mga magtutuo ni Ginoong Kristo. So the last days means the church age. Kinakatuigan simbahan mo ni last days. Difficult times in the last days. Ang sabi, buot pasabot nila. Now, ang usa ka magtutuo ni ining katuigan simbahan nga dili manumbaling, who disregards everything that God provides, a church age believer. Mao ni ang difficult times in the last days. Mao ni buot pasabot. When a believer uses God's grace provision, his life is fine and easy. Apan kung iyang isalikway kining mga pagsangkap sa Dios, ingon nga magtutuo, anak gud siya sa Dios. Yatagan siya grace provision nga way kulang sa diha nga iyang salikway kining maong mga pagsangkap sa Dios, then his life would be difficult. That's difficult time. Maribot pasabot sa difficult time. Now, kung na kay panahon, basa ka ng 1 John 5:16. Now, paminaw, ang mga sa nga dili isugid nato, sins that are unrebounded. Kung sa may mitabo, natin mga sa, panwa na to i-rebound, wa na to isugid, kini will turn to, unsa, SUD, sin unto death. Kini timailhan nga ang mga sala dili pareha. Musta? This indicates that sins are not the same. Sa diha nga kita makasala, ang atong kinaiya makasasa, mo take over, mo take control sa atong kinabuhi. Di ba niya gina? Sa diha nga kita makasala, sala sa nahuna, sala sa dila, sala nga makita. Sa dihagi makahimo bitag sala, then out we go. Out we go from the divine, operational divine dynsphere, o tuwata sa CD, cosmic dynsphere. And our own sin nature will take control sa atong kinabuhi. Buot ka ba niya na? Every normal nga magtuto, di gyud makaako niya na. Now, diha sa 1 John 5, kato akong giingon nimo, 1 John chapter 5, verse 18. Unsa may gisulti diha. Kung di mo basahon ka na sa English, nagkanayon nini. We know that he who is born of God, meaning born again, cannot sin. But he who was born of God keeps him, the Lord Jesus Christ. You see? Akong balikon, we know that he who is born of God, born again, cannot sin. But he who was born of God keeps him,
the Lord Jesus Christ. Now, kining keeps din sa Grigong pulong is tereo. Tereo. It's in you but guards him. Okay. Now, kitang mga magtotoo, nabalaan kita at the point of salvation. Don't you know that? We are sanctified at the point of salvation. Kaya doon na may tulo, kamatang sa sanctification. Hinumdong ka pa, ayaw na ni kalimti. Tulo ang atong giagian or kanang usara ang atong no dili kay usa, duha ang atong giagian. Human gyud kita naluwas. Okay? We pass through these two kinds of sanctification, positional o experiential. Karon, kaya ang ultimate, dito naman sa eternidad. Sabot ka? Okay. Kining positional, retroactive and current. Kining positional, example, tagaan ko ehemplo, nining positional sanctification. Positional meaning kita gipuyrot ino na lang nato kinis Bisaya, lawom naman ng Bisaya kinaraan, gipuyrot o gipunit. Okay, muna isagan itong gigamit, gipunit kita as if gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo. Mo na positional sanctification sa atong pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod. Mo kadto ang positional sanctification. Ako nga tagahemplo. Isagol ang asukar. Okay? Mix sugar with milk. Okay? Sagula ang asukar ug ang kanang leche, milk. Now, we cannot see the sugar anymore. Di ba? Kung inig-mix na to, inigsagol na nato niya na, inigkutaw na nato niya na, wala tayo makita ang asukar. So, okay. Laing ehemplo, magkuha ko og piece of paper or sheet of paper. Okay? Gamay nga papel o magkuha ko usa ka libro nga dako. Okay. Karon, akong bautismuhan ang papel. Isuksok na ko ning papel nga gamay dias any of the pages niya ng libro. Isuksok na ko o akong sirhan ang maong libro. Okay? Put a piece of paper, insert in a book, makakita ka pabasa piece of paper, inigsira ni mo sa maong libro. Di na ba? Gusto? Ang imong makita ang libro. Na mo na hulagway sa pagbautismo. Kaya ang bautismo, God, transliteration naman nila sa original, yun nga, baptizo. Kining baptizo, ang buti ba sa buti niya na, mo ang pag-ila. Kanang identification. So diha nga, gibautismo ang sa Espiritu Santo, di na makita sa Diyos kita kundili ang Espiritu Santo. Kay gibautismuhan naman ta. Nakasabot ka ba sa gi-explicar na ko niyo? Sa pag-insert nimo sa maong papel, diya sa maong libro, inigsira, ang makita, mora ang libro, dili na ang papel. Gusto? Kay na bautismo. We have been identified with Christ through the baptism of the Holy Spirit. Mo kalibot pasabot sa positional sanctification. O karon human ta maluwas. Moagi na punta si kaduha. Nga sanctification nga mao ang experiential. Ang atong kasinatian sa kinabuhi. Sa phase 2 of the plan of God, mao na experiential. No, inigauman sa atong kinabuhi ning kalibutan na when our life is over, God takes us home. Physical death nga to again, either or rapture, whichever comes first. Unsay muna, rapture ba
o kamatayong physical. Sabot? Okay. So mo na sabot sa 3 kinds of sanctification. Ang ultimate mao na tong didto na ta sa eternidad uban sa Dios hangtod sa walanay katapusan. Karon mangutan ako nimo. What is your position as a Christian right now? Unsa man? Kinahanglan atong masayran kini pinaagi sa unsa through the lenses of Bible doctrine. Now, diya sa Segundo Timoteo Kapitulo 2, versikulo 26, ngadto sa Kapitulo 3, versikulo 7. 2 Timothy 2:26 to 2 Timothy 3:7. Now, unsay gihulagway dinhi mao ang pagka-reversionista sa kamagtotoo, unperpetually carnal, nga nahimo siyang casualty in the angelic conflict. Mao na gihulagway ra ba diha? He became a casualty in the angelic conflict. Now, we have seen already that the last days na kahulugan kini sa katuigan simbahan nga diin many believers are too negative towards doctrine. Remember, age of apostasy, hinumdum ka? Niata sa katuigan sa pagka-apostasya. Remember, age of apostasy. At the same time, niata sa church age. Busa, hinumduman gyud nato kan itisok ng gyud sa atong panumduman ang volition, the law of volitional responsibility and divine punishment. Now, sins that would lead to death are sins not rebounded. Kadtong mga sala nga wa na to isugid, kini that would lead to death. Okay? Sins that do not lead to death are sins that are rebounded. Atong sugid gayon sa tubangan sa Dios. Now, ang mga magtotoo, kitang mga magtotoo, can only live the spiritual life through the spiritual way of executing it. Believers cannot live the spiritual life through the human way of executing it. Mao na kita mga magtutong papilion, live and learn or learn and live. It's a matter of choice. Nga kung balikon, kamong mga bago pang nakadungog nining maong prinsipyo, papilion ka, live and learn or learn and live. Pili. Kung nebo ka kung sa resulta niya ng duha. You see? Live and learn. But pasabot, kinabuhi ang una. Una ni mo katuni. Muna usa na imong kapilian. Or, katuni una ka mo kinabuhi niya na. Unsa may mong pilion. It's a matter of choice. Ato ni padayon ugma. Okay? Dinhi kita muhunong kayong sipyat sa sumpay ni ini kay napatay labihas kadaghan nga pagtukion bahin ining kinabuhi nga super grace, Christian super grace life. Kung buot yung ka mga kinabuhi ni ining Christian super grace life, then padayon sa imong spiritual momentum kay maura kini ang paagi nga kita makapadayon gayon sa pagsibog sa unahan. Wala lang paagi oy. Wala. Kini ang paagi nga kita move onward, maka-advance in our spiritual life. Maura ba gid nga atong tumong ingon nga mga magtotoo. Nga luoy kayo kay daghang mga magtotoo wa gyud ay lamang niini. Nga nadi kita tumong sa kinabuhi. Magampo ta. Bala na mga Diyos. Salamat nining laing gayon.
sa among pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga katong among nakatunan mahimong panalangin sa among kinabuhi. Gamita lamang kining ministry sa pagsangyaw pa sa imong mayong balita sa kaluwasan ug sa pagsambuag sa kamatuoran ngadto sa mga magtotoo nga nagapangita sa imong kamatuoran. Dada kami pagbalik ugma dinhi among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.